Mayong buntag na usab sa or mayong adlaw o kung gabi mayong gabi kanimo nga nagtan-aw ini nga video gikan sa tanang suok nining Pilipinas nga maabot sa atong channel jadi si Vlog TV. So karon lain na usab nga topic ang atoang pagahisgutan o kana mao kining gitawag og kamatayon. Sigurado ang kamatayon. Sa ato ang thumbnail makita nimo nga sigurado ang kamatayon. Ining kalibutan na puno ang atong kalibutan puno sa mga buta nga dili sigurado. Kung manarbaho ka, dili ka sigurado nga dili ka kulatahon sa imong amo. O kung mubiyahe ka, dili ka sigurado nga safety ang imuhang pagbiyahe. O kung mueskwela ka, dili ka sigurado nga makahuman. O ang ato ang palibot, walay kasiguruhan ang ato ang palibot. Halos ang tanang butang ning kalibutan na walay kasiguraduhan. Apan, kining ato ang topic karon, isgutan nato ni tungod kay sigurado gayud kini nga mahitabo. Kaning gitawag og kamatayon. Ang kamatayon usa ka appointment nga dili nimo pwedeng mabalibaran, dili ka pwedeng dili ka pwedeng mayon nga di sa ako ana ang kamatayon. Moabot gining kamatayon sa tanang tawo, bata man, patan-on o tigulang, lalaki ug babaye, unsa pa na nga gender, moabot gayud ang kamatayon. Unya wa pud ta kabalo ani kanus apon moabot. Kay moabot man ni sa bisan unsang takna. Pwede ni siya moabot kadlawon, buntag, adlaw, gabi mudto o tungang gabi. So, ang pag-abot sa kamatayon, wala ta kabalo kung kanus agyud ang time nga kita kuhaon na ining kinabuhi. Nya nagkalain-lain pod ang pag-abot niini. Dili pareho ang tawo nga mamatay. Dunay namatay sa aksidente, naligsan, nabanggaan, o doon na po namatay sa lumos, natambog, na landslide, na ay namatay sa aksidente, na ay namatay sa katalagman, na apoy namatay sa taguangkan palangdaan sa iyang inahan, na apoy namatay nga gahikog, doon na po namatay nga giurong, doon na magay namatay nga nangapira sa igsuon. Nya nasudipan sa kape, wala na kang ginhawa, namatay man o. So doon na po lain nga senaryo nga gihapak siyang munggos, namatay siya. Kay di ba gamay kay ng munggos, pero paghapak sa munggos nilihay siya, ang katumunong yang ulo natuhog man sa kabilya. Paglihay niya gamay kay munggos, so natuhog ang yang ulo sa kabilya mo inang matyan, di ba? So ang kamatayon moabot sa tanang tawo, dili ta makalikay ni ining gitawag og kamatayon kay appointment kini siya. So karon niiyon ang Hebrewanon 9:27, mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Ang dako ra bagyong problema kay human sa kamatayon duna pa di ay hukom, mga tubang ang tanang kalag nga motaliwan ni kalibutana ug hukman sa Ginoo. Gani niyon dito sa Ezekiel 18:23, matod pa dito sa pulong sa Dios nga dili ako malipay sa usa ka tawo nga makasala ang mamatay, mas palabihon ko pa nga maghinulsol ug mamiya silang sala aron mabuhi sila, nag-ingon ang Ginoong Dios. So mas ikalipay sa Ginoo nga ang usa ka makasala nga buhi pa siya maghinulsol, di pa siya mamatay, maghinulsol na siya. Munang kung ikaw karon igsuon nagtan-aw ini nga video, kinahanglan mangandam ka before ta kuhaan ning kalibutan sa dili pa ta kuhaan og gininhawa sa atong buhi nga Dios. Mangandam na kita samtang buhi pa ta. Unsa man nato pagpangandam? Dawaton nato si Ginoong Jesucristo, tuuhan nato siya ang iyang pulong di nato isalikway ug magkinabuhi kita diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Katong sama sa usa ka dato ba nga di ba wala siya kapangandam na, di ba?
daghan kay sa gwarta yang ipangandaman ang kalibutanong bahin, apan ang iyang kalag wala niya pangandami ug wala siya nakaadto sinarian sa langit. Samantalang si Lazaro nakaadto siya kay nakaandam siya sa samtang buhi pa siya. Nya katupong tulisan nga dito sa cross, kriminal man to siya, apan nalangit man to siya nga wa man to siya kapangandam. No, sa buhi pa siya, wa pa siya nabugto gituuhan na niya ang Ginoong Hesukristo. Gani niyon siya nga hinumdumi in taon ako sa diyang maghari ka na. So katong pag-ungaw na dito sa cross, mauto ang iyang pagpangandam. Wa pa nabugto iyang kinabuhi, nituo na siya nga ang Ginoo ang makaluwas. So inana kinahanglan nga kita mintras buhi pa ta naapatay kusog nga ikalagan sa Ginoo. Mga lagad ta og dawato nato si Jesucristo ug ang iyang pulong dili nato isalikway kay moabot yun nato kining gitawag og kamatayon. Mas maayo nga usa takwaan nining ginabuhi aduna nay Kristo nga naghari sa imong ginabuhi kaysa mamatay ta ining kalibutana kuhaon ta ning ginabuhi nga wa pa gyud ka nangalagad sa Ginoo, wa pa kanidawat ni Kristo. Then ang giingon sa Hebreo 9:27, adunay hukom, dunay silot, so dili tanan mahilangit. Dunay pagasilutan maadto sa kalayo sa impierno kadto ng mga tawo nga sa buhi pa sila wala nangandam sa ilang kamatayon, nga sa buhi pa sila ilang gigugol ang ilang panahon diha sa mga butang nga dili mahimutan sa Ginoo, ug mas palabihon pa nila ang kahilayan kaysa pag-alagad sa Dios. Pero niining mao nga video igsoon, usa kini kapag pahinumdom kanimo nga sa dili pa ulahi ang tanan, kanus aman di ay ta makadawat sa kaluwasan. Unya na ba di ay kung mabugto ng ato ang gininhawa? Dili igsoon. Mintras buhi pa ta, pwede ta makadawat sa kinabuhing walay katapusan kung dawato nimo si Ginoong Hesus sulod sa imong kasing-kasing. So hinumdumi ni, sigurado gayud ang kamatayon. Pero sigurado usab ang kinabuhing walay katapusan nga hihatag sa Ginoong Hesukristo sadyang mudawat ka ug musalig ka sa iyang bugtong anak nga gipadala sa kalibutan aron pagluwas ka natong tanan. So yan ani lang ang ato ang challenge sa matag usa. Og salamat sa imong pagpadayon sa pagtan-aw ini nga video. Og God bless. Kita na punta sa sunod nga mga upload.